Bismillahirrahmanirrahim. Si isa ingaran Allah, albilawa na makalimuon, albilawa na masaling gagawin. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Amay kailinog kulupas sa sampor na alinugian. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Gumiliyo o lupas sa mga papanadiyan. Ustayan, miaaloy ko hadis sa ikanduwero lupas sa madadalam ko puso iyan, maana di dalam yan apad sa mga bulawan na gupirak. Na makaw masutawa miyamuno sa isa ataw sa turoon yan, as sabab si sangka iya bulawan pirak na miyamuno ako. Gumakaw maso tumiulak sa tunganay niyan, na turoon niya na misabab si na tumiulak ako sa tunganay. Na makaw maso tako na turoon niyan, misabab si na piutulan ako sa lima ko kaya paman ko. Na urian niya na ganatan niran sa disiranon kumuha. Kaded na bali o kakayaan ko dunia sa masaw to amiya kadensal so kasapi-sapi sa langit kamiyaw masubangkit. وقال الإنسان ما لها. Gumaturo manusia aanto na aim yaswaiyan. يومئذ تحدث أخبارها. Sa alungan to na pamanutul niyan sa mga tutulian. Ustayan, sa mga tutululupa nagyuto so kapsaksi inyang kulang wanatawaad na pinggulolan niya nagalabagkulyaw niya na marata sa mapya. Miyalo yuto ko hadisu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. بأن ربك أوحى لها. Sa mataan na sukadnan ka na iniwahin yanon. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Sa alungan to na pagkambut sa mga tawa sa sagurumpong, kaankiran kapakimasais sa mga galupkiran. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Nasa din sa tawang galubog sa timbang akol kung amapya na may niyan. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Nasa din sa tawang galubog sa timbang akol kung amarata na may niyan. Ustayan, piyaki sabutan o ayat alangwan na galubog na payag ni Allah subhanahu wa ta'ala agum balasan yan mapia penikay to iyan na siyay. Sa ini pangwiyat yan sumapia agalubog mapia pen mayto kakisungko kapagkalaian. Na dataruto a inilalang yan sumarata mapia pen mayto kakawit sa pagkadakal adi kabot. Pangnal ko sora. Aya unay na bendingan ang kaiya sora na surinayagan ubangkit ko kapembaru pa o dunia agusulangwa na dalamian. Sa pening gepusan su dunia sabab sa pekatugalin su manusia ku derpa ada sabapon kaayad na penggulalan na su begru Allah subhanahu wa ta'ala ada sangkutian. Talakatal kudra sa magendud su langwan taman ku tampataian. Giyanan su gawi iya kesawaan su benar sa kekilala o mga tao na kada su begru ribet sa su langwan umam bebetad na magendud sa kabaya Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ded na begragu kapa ararwar ku begru Allah subhanahu wa ta'ala sa masaw to. Mianingga pusan susura ko kaya turuan yan. Sa sadin sa pinggalab ko tao na kekuan yan subelas yan. Sa ded na kelali maginawa ko alungan na mauri. Tumiuron sa Madinah, aaya kadakla ayat yan na walo. Tumiuron ko Oriano suraan Nisa.